adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Oktubre, tuiga 2021. Ato karonggi sa ulog ang kapistahan ni San Simon nga gitawag nga Patriota ug ni San Judas Tadeos, mga apostoles sa atong Ginoong Heso Kristo. Ang pagbasa tinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 6 Versikulo 12 ngadto sa 16. Niadtong panahuna, mitunga si Jesus sa kabungtod aron pag-ampo og sa tibuok gabii nag-ampo siya sa Dios. Sa pagkabuntag na, gitawag niya ang iyang mga tinunan og gipili niya ang 12 kanila o ginganla niyag apostoles. Si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon nga gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigo ni kao o Kristo.